Hi guys, welcome back. Kami diri sa Suba sa ni diri? Tangke. Suarez pa rin siya, no? Oh, Tangke Suarez. Sada kayo yung Suba nila daw kayo. Muna ko mga kauban. Tiyada! Siya si Janice. Si Meralesa. Tayo dong. Oh, tiyada kayo diri lang Suba. Oh, tanawan ninyo ang Suba. Sada kayo. Lubog-lubog lang siya kay gaulan. Sige, ulan. Hala, nalagi tulay dito. Para asa ng tulay dam? Asa ka ng tulay po? Para ila po na dira. Asa mo sa mga agi? Napo na tulay ana? Ana lang? Niyag magbaha. Walay agi. Hoy! No, hala, nahimasa. Diba, tanawan ninyo. Nice kayo ang Suba. Cara kayo makabuk Diyos tunga-tunga, pero mahadlok tanong kay lalom. Ma-honors ta. Tora, kung kauban ni Pusing. Lakaoy, kahadlok ni Pusing siya. Di ato rin kini ato itong tao. Di ari ni Agi. Dagko kay bato. Lami kaligo. Ala, makaligo na yung anak Janice. Ketsada kayo ni Oh, lami na tinaw sa. Naog tinaw dam, pwede magligo. Gigam ka ni Minteryo. Pero dili ka ng Minteryo nga anak. Nag-anak dira. Ano na sa gawas. Ay. Wala kayo syampot. Wala. Engge. Dili man di kay maanak man. Engge. Aman magliguan sila Inday dam. Asa magliguan? Ano na dila? Puro man bato. Malunod bita ng bato uroy. Sada kayo basta inanyo. Alalom na lugar. Kanang dito maanod food, no? Ay, nice kayo diri, oh. Nindot yung kayo, oh. Kitams. Dire ka picture sa birthday. Wow, nice yung kayo view. Basta nakadiri sa Suba. Oo, yung mga bye-bye. Yung daplin, green kayo. Oo. Wala lagi pako diri dam. Wala pako diri? Wakoy pake. Hintay mo pako. Mahulog kayo ano. Sa ni siya. Adventure, laag-laag sa Tangke. Suarez, Iligan City. Iyo. Ayun kuan Ano naman siya? Diba? Naku, may mga dalang chikiting mga chikiting, ambak-ambak. Hala, oy, mag-ambak-ambak, oy, mahulog na, oy, Ginoo ko. Napatay, kasayaw-sayaw na. Naalang-alang na siya. Ay, may sayaw pa, hala, oy, kahadlok, oy. May sayaw, oy. Diba? Nice kayong view. Naglagasak ang tubig. Sada kayo maligo, ani. Ligo, day. Matinaw pa man siya kaikod.
So, bye-bye. Dili lang kuto. Manguli nami. Manggawas nami dari. Mangagto nami dito sa mala. Naglago mi diha dapit. Bye-bye. Amping mo tanan. God bless. Don't forget to subscribe. Lin ka like ka 45. Bye.